grupo sa Asay ang pagpasubo sa pamilya ni Jesus. Ang among mga pasubog gikan sa JSL sa Sun 8 ug usab sa Kapilingban sa Santo Niño Castillo. Aniya karon ang grupo sa Asay naghalad og mga pag-ampo alang sa kalag ni Jesus ug usab sa mga anak, parinti o mga higala ni Jesus na ibiya nga nining kalibutan. Atong sugdan ang atong kasaulugan. Nindog kita. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Pinaupunta nga ang Diyos sa paglaom, maghatag kaninyo sa kahimpitan sa kalinaw. Ug ang Ginoo sa ginabuhi, manaa kanunay kanatong tanan. Manasab kanimo. Awiton ang pasiunang awit. Suunan ang hustong dalan, kamatuuran, kinabuhing way utlanan. Tanak kamo, atong simbahon, awitan tang Ginoo. Kay anayan, ngayon siya sa pagdali ug gumatan. Ikaw ang kadasig, ikaw ang kahigon, ikaw ang paglaom karon. Sa among kalibog, sa among pag-antos, tabangi kami, O Jesus. Tanak kamo, kaisuunan, ang sa Ginoo. Ang hustong dalan, kamatuuran, kinabuhing way utlanan. Tanak kamo, atong simbahon, awitan tang Ginoo. Kay angayan, layo siya sa pagdali ug gumatan. Magkampo kita. Mga igsoon, nagatuo kita nga ang bugkos sa panaghigalaay o pagbinatiay nga naghiusa kanato dili matapos diha sa kamatayon. Uban sa pagsalig ngadto sa Dios na sa kanunay na hinumdom sa atong mga maayong buhat ug nagapasaylo sa atong mga sala. Mag-ampo kita karon alang sa atong igsoon si Jesus. O Dios, himaya ikaw sa tanang magtutuo ug kinabuhi sa mga makiangayon. Pinaagi sa kamatayon ug pagkabanhaw sa imong anak, kami imong naluwas. Busa puno sa paglaom, kami nagaampo nga kaluy-an mo ang imong alagad nga si Jesus ug himuas siyang angayan na moambit sa mga kalipay diha sa paraiso tungod kay siya mituo sa pagkabanhaw sa mga minatay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Tinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Kay nasayod kita nga inikatun-as na nining atong itanong puloy-anan nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios og puloy-anan didto sa langit. Usa ka puloy-anan nga walay katapusan ug siya gayud ang nagbuhat. Busa kanunay kitang masaligon kay nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo o
ug dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo o kalabihon nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan niining lawasa ug mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan moatubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman. Aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang Dios akong kahayag ug akong panabang. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao ang dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan. Ang Diyos akong kahayag ug